ito ang gusto mo, Juan, magkadawat ng... Oo, tama. Juan, Bugas. bukas. Panihimon. Follow and like and share lang mo, comment lang mo. Katabang reel. Sir. Kaya para ma-appeal mo sa yung spin, raffle. Oh, Ngayong hapon. may hapon. Di ba? Adi ka, magbaraw kita sa gawas. Ha? Ano sa? Salamatan si Sir, na pasalamatan ko yung kanato Ginoo na salamat na mga blessing na ginahatag na nilabinatan mo Sir na isa ka na instrumento na gihatag ng Ginoo para mo share ng mga blessings ba. Oo. Congratulations. Ay, ikaw di City na winner na to ha. Salamat ka Sir. Nauna ika, aray promote mo ano sa? Itong gusto magpagupit. Kadira ka mo sa kuan, Rex and Rich Barbershop. Hanapin na yung located. Kanila at bang sa kuan? At bang sa eskwelahan, elementary. Sige, sige. Congratulations na. Salamat ka Sir. Sige, sige. Kung ito ang gusto mo, kuan, magkadawat ng... Oo, tama. Kuan, Bugas. bukas. Panihimon. Follow and like and share lang mo, comment lang mo. Katabang reel. Sir. Kaya para ma-appeal mo sa yung spin, raffle. Spin, raffle. Sige, sige. Usahay na try yan. Salamat kayo Sir. Sige. Tinuod lang Sir. Ano sa? Pakit tinood. Abit yung pupunutan, kaya nagtabar naman may pagtawag. Tama. Kaya nagtabar naman may pagtawag. Tama. Katabang, para maka-appeal pud ka sa atong raffle na bugas. Kada semana, simple lang kayo ang imong buhaton. Una, i-like lang nimo ang atong page para masayra nimo ang schedule sa atong raffle para maka-appeal pud ka. Ikaduha, i-share lang nimo ang atong mga video para pud makatabang ta sa uban. Daghay share, daghay interest, daghay chance nga modaog ka. Katabang, kung ikaw ang maswerte nga modaog sa atong raffle, pangayoon ako sa imuha ang imong address ug contact number para tawagan ti ka para i-deliver nako sa imo mismong balay ang imong daog nga bugas. Katabang, daghan kaayong salamat sa imong suporta ug hantod sa sunod nato mga video. Amping kanunay.